gunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, day gunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Padayon natong iampo ang kahiusa, paghigugmaay, panagdait sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na dinis atong nasod. Iampo sab nato ang mga masakiton nga unta matagaan at kaayuhan sa ilang mga sakit. Iampo nato ang atong mga benefactors at donors, labi na sigig palit sa ato karong mga slots para sa kalampusan sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya, nga madawat pod nila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan sa ilang kinabuhi ug sa ilang pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan, tapos mabag-o ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya, sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw, uban sa paglaom sa dili kaduha-duhaan nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel ug gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardiya ngadto sa kinasuukang lawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipagkaingon niya nanglayas ang tanang pireso. Busa
gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, "Ayaw paghikog, ani ara kaming tanan." Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya ug gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa gagabion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong tuong kamo, nagtubos ka nako, o Ginoo. Ang imong tuong kamo, nagtubos ka nako, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong ginungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamo, nagtubos ka nako, o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saan. Sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamo, nagtubos ka nako, o Ginoo. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyayang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot,
pagtubos kanako, O Ginoo. Hallelujah, Hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ug karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas maayo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kung dili mo anhi kaninyo ang manlalaban. Apan kung mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Og inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang sala og sa pagkamatarong og sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako, og pailhon sila unsay matarong, kay moadto man ako sa Amahan, og dili na kamo makakita kanako. Og pailhon sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana gisilutan naman. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, Kristo. Ang Espiritu Santo, kung mulaban siya nato, dili laban nga protektahan niya ang atong lawas, kung dili iyang ipaila nato, tudluan ta sa Espiritu Santo unsaon pagtuman ang kabubuton sa Dios, unsaon paggamit ang atong lawas ug ang atong mga talento. Muna si Silas Pablo ug si Silas sa gihisgutan sa unang pagbasa, gigiyahan man gidto sila sa Espiritu Santo. Naana nila, natuma na ang giingon ni Kristo nga kung mubiya ko, akong ipadala ang manlalaban. Giunsa man sila paglaban sa Espiritu Santo? Una, gilig-on sila nga dili mahadlok sa kasakit. Mautong gilatos sila maayo. 40 taong bunuga, niya gipriso pagyud, gidasok pagyud ngadto sa kinasuokan, gibutangan pagyud inakob nga gawa sa kadina, na pagyud kahoy nga giakob silang tiil. Pasabot paniguro gyud nga di na gid sila kagawas. Niya unsa may gibutang sa atong pagbasa, nireklamo ba sila? O ano? Og kamoy inanion, latuson mo karon, iguman ninyo og simba, reklamo mo dili. Ngayawan on pa mo, wala pa diha ang Espiritu Santo. Muna nga mangandoy ganitas Ginoo nga mukunsad nato, ang una gid yang buhaton lig-unon ta niya aron makatuman tas iyang sugo, labi na gid ng paghigugmas kaaway. Muna si Silas ug si Pablo, wa gyud masuko, kay nga naman naaman nila ang Espiritu Santo gasigig tudlo, sagdila gilatos ka, higugmaa lang na, pasayloa lang na, naaman na tudlo. Muna ka ng mga asawa urbana nga magyaw-yaw, nga mag-away dayon, wa na sila'y Espiritu Santo. Kay ug naa pay Espiritu Santo, di gina mo yaw-yaw ang bana,
di gid na mo yaw-yaw ang asawa, di sa gid na magyaw-yaw ang ginikanan ngadto sa mga anak, dili sad mahimong gahig ulo or tapulan or masinupakon ang mga anak ngadto sa ginikanan. Na dihay timailhan nya unsa man ron mo, kumusta naman, naana mo Espiritu Santo, naawa, di na mo magyaw-yaw, di na mo magsupak-supak, tubag na usahay ang pasabot ana, di na tinuod nga Espiritu Santo. Pero unsaon man nato pag-maintain, unsaon nato pag-maintain ang Espiritu Santo nga dili bitaw siya mawa dinhi nato. Ang atong tubag sa Salmo nagtudlo nato usas mga nindot kaayo nga teknik. Saman, muilata nga ang nagtubos kanato mao gyud ang tuong kamot sa Ginoo. Sabot, isipon nato nga kunwa ang Espiritu Santo nato, di kita matubos, di kita maluwas. Way buhat nato nga maayo nga mulampos basta wa ang tuong kamot sa Ginoo. Wa man mag-ingon dinhi nga ang akong tuong kamot mo'y nakaluwas nako, ang akong abilidad mo'y nakapahimo na akong ingon ani. Wa ato yung ilhon ug motuog gyud ta nga ang kamot sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo mao gyud magluwas nato. Sa atong unang pagbasa gipakita dinhi nga taliwa sa kasakit ang gibuhat ni Pablo ug ni Silas, nagampo. Dili reklamo, ampo. Magrosaryo, ana ba? Magduka-duka og rosaryo, ana god. Taliwa sa kasakit ay pagsigig, wa na kay bugas, maghuna-huna din ka, asa man ko mangutang, kinsa may akong utangan, ayaw sana, ampo usa. Di ba? Stage 4 cancer na ko. La, unsa kay ipakimo ani, pila kay magasto ani, naaba ka ko'y kwarta, asa man ko manghuwam, ayaw sana, ampo usa. Ayaw sa paghuna-hunaan ng unsaon pag-ayo ang imong sakit. Sila si Pablo, wa maghuna-huna, kinsa mo abli na to dinhi, unsa kay imong sunod, pagka nangasamad patas latos, pertindaghanang latos, tibok lawas, napuno sa labhag sa latos, kinsa kay mo tambal na to, wa sila ana, nagampo sila. Ana. Nya kamo, kung mahibaw-an ninyo nga nangabit inyong asawa, kamong mga bana, sa inyong buhaton, masuko o magampo? Kamo sa mga asawa, o inyo yung makitaan yung banab na agigi, puyo-puyo na dito, sa inyong buhaton, inyong damagan, o inyong bugnoon, o magampo? Patio dito ang pare, kung wa nagay mo palit sa slat, ang sa may buhaton, pagkonsensyahon ta mo maimpirno mo. Di, oy, magampo ko. No, magampo ko, Lord. Ikaw lagi mag-igo ani kay niyama may mga slat gibaligya. Ana, mingo ra man sang Ginoo. Sige lang, pasalamati lang gyud ang kada usa ka slat nga paliton kay grasya baya gid na. Nga ang kada mo palit naasa na sila grasya. So, pailob lang, ako ray mo tandog sa ilang kasing-kasing. Na siya. Gahapon, nahalina na sa tag, sa atong dopes gahapon, nahalinan sa taog 128 kaslats. Di ba? Pat-pat ka. Kanindot, ana. 5,322 na atong halintanan sa dopes. Nakakita din mo diha na di kahon nga gibutangan nato dopes donor. Okay, naay usa nato ka donor sad nga nihangyo nga, Pader, pwede ang among mga ngan inyong ibutang sa tiilan ni San Vicente Ferrer. Amo na ron atong gipang type inyong mga ngan
kamong tanan nga nipalit og dopes hangtod mahurot ning atong gibaligya, atong ibutang diha aron simbolik na siya nga naa siya kanunay sa pangalian ni San Vicente Ferrer. Kay para man na sa parokya kanang dopes ana divine unity, prosperity and satisfaction. Naasay ni hangyo nako pader i-explain ra gug usab na unsa nang slat-slat nimo kay unsa man na raffles raffle draw ba kuno na siya anako no raffle draw gina siya pero ang mag-raffles ang mga anghel o ang mga santo sa langit nya makuutan gani imongan didto saban tagaan dayon kag divine unity, prosperity, and satisfaction. Mao man na ihatag sa Ginoo, tanawa si San Pablo nga ning hatag sa ilang generosity ba. Tagaan dayog divine unity, prosperity, and satisfaction. Nagsigi ra gyud kanta-kanta ngadto sa Ginoo. Nagampo og nag-awit. So kaning atong slat-slat usa ni siya kapaagi nga makaapil ta sa proyekto sa Ginoo. Kasabot naman tingali mo ana pero usbon lang na nakog sulti nga ang slat maunay kinagamyang bahin aron makadonate nga di sa simbahan. Mura bag guide lang na pilay minimum nga atong i-donate aning atong project. So natay panginahanglan nga 54 million atong gibuak-buak ngadto sa 54,000 ka bahin nga tag 1,000 ato nang ginganlan og slot nya kada nimo palit anang usa ka bahin do na kay divine unity, prosperity and satisfaction. So naa pa tay mga 48,678 ka opportunities aron ta makadawat sa grasya gikas Ginoo. Mag-raffles man dito tingali sa kuan dito sa sige na langit pero lahi mag-raffles ang langit ang tanan makuutan gyud ang tanan mudaog gyud wa gyoy mahibilin nga dinis ato pila ka milyon ang mupalit og anang raffle draw usa ra may mudaog dito tanan gyud mudaog. Dili lang parihas ang adlaw, dili pariha ang oras sa pagdaog. Pero sige yung bunot dito. Magtanaw kasi mong silingan ka, palit siyag slat, naayo mas iyang sakit. Ako ni palit kong slat, ni samot ba nun akong sakit? Ay lag kabalaka, katong iyang raffles na bunutan to karon basin ang imo ugma, mabunutan, wa na kay sakit, mamatay na gyud ka. Ay ni kamatay nimo, wa naman kay sakit ana. Napaday kay sakit di ay nya adto dayon kas langit tu adito ang himsog kaayo nga lawas tu adito ang tinuod nga kalipay nya sunan nga na ay biko na be sugot mo maayo kas imong di ka mamatay pero magsigi kag chemo sige kag dialysis sugot ka na. Tagaan kag kwartas Ginoo haron na kay ikapadialysis na ipakimo hangtod moabot kag 15 ka tuig si kag dialysis lain na kanimog naong no. Oy ug ako ana ay na lang kog i-dialysis oy. Pasagdi na lang kong mag-utong-utong diri hangtod ko mamatay haron ini kamatay nako kanang akong sakit nga akong pagantos makalimpyo na sa akong kalag opportunity po na nako pagbasol inig kamatay himsog na kay taglawas dito bahala mo dinhi kaapoy ninyo dinhi atubangon sige tag dialysis aron sige tag atubang ninyo sige tag hangyo tabang tawo mo donate ana kay pag magbaligya sa kong slot para akong dialysis dili na pwede ayaw ko nyo ipadialysis kay kanindot dito sa langit anhe kita dinhi. Yan nasa tay opportunity para sa atong Flores de Mayo katong atong MIP, di ba? Nanay daghan sa natong halin. Nahalina na total na natong halin niabot nag 227 slots. Pakpak. Jutay-jutay ranone 1,773 ka slots ang nahibilin
karon ra ni kutob nga Domingo. So paspasin ninyo tag 500 ra man ni per slot kay gamiton ni nato karong Biyernes o karong Sabado. Pero pwede pa nato dawaton ang mga donations, ang pagpamalit og slots hangtod sa Domingo kana kung di pa ni mahurot. Og mahurot ni ugma, ugma ra sa ni kutob ato dayong paliton ang malipay na ta kay mapalit na tong mga butang o mga pagkaon para sa atong pagtapos sa atong Flores de Mayo nga mao ang Children's Congress karong Biyernes. Magsugod alas 5 buntag, kutob alas 11 sa buntag ang maong activity, dalas misa ug first communion. Karon na mahitabong Biyernes alas 5 buntag na magparid ta gamay, igabot diri sa alas 6 magmisa ta. So taas-taas atong misa karong kuan na pagyoy first communion, pero sagdi lang kay naman say kaon ig human. Kana kung maapil mo sa budget og mopalit mo slot og di mo mopalit o sa may ito'y palit pagkaon di hingoy ablan ta ig human nya human ana na gagmay games igka kuan ini ka Sabado atong Santa Cruzan alas 3 sa hapon iparid na to ang mga sagala libot sa atong teritoryo. Magmotorcade ta nya inig uli dinhi alas 5 magmisa. Nighuman sa misa na tingali gamayng pangaon haron di ta makuyapan unya naa dayon ta dihay pagpili kung kinsa na say atong flower of May. Anay mga pakangkuan ilang mga beauty diha. Daghan man sa tadinig mga beautiful and talented mga kababayan nga himuon natong sagala. Kining tanan nga activity mao ni ang atong pagpalig-on sa atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria o pagpalig-on sa atong pagtuos Ginoo aron mas muilata nga ang muluwas nato mao ang Ginoo. Unya kung naa natong Ginoo magsigi ra gid tag-ampo taliwas kasakit mag-awit ang Ginoo nay mousab sa tanan. Muna sila si San Pablo nausab ang ilang relasyon ngadto sa gwardiya, ang gwardiya nausab ang kinabuhi ni inding og kalipay. Ang inding tanan kung mosunod tas Espiritu Santo kalipay. Di gid ta mo inding og kasakit, kalipay gyud. Kamoron din nagsimba mo, nagsunod mo sa Espiritu Santo. O tanaway nighuman aning misa malipayon kay mo. Apil na ning ato mga kaigsuonang naminaw sa online kanang musimba sa online, malipay gid na sila. Mga bitang dihay lawyer nga ning istorya nako. Father, kaming mga lawyers mutabi man sad mi, pero usahay ang among pulong mo ending magkasakit. Ang imong pulong lagi pader og maminaw mi mo ending og kalipay. Nako, labi na gyud mo palit mo slot attorney. Mas lipay jud kayo mo. Siya nga na pader nako naaman ang Espiritu Santo. Ang akong gihisgutan di man ang akong pulong munas Ginoo. Lipay gyud kay na. Ana man guna basta na Espiritu Santo mo ending gyud og kalipay bisan pag naatay daghang kasakit, bisan pagani sa atong kamatayon. Ang ending sa kamatayon kalipay gihapon basta nagkuyog nato ang Espiritu sa Ginoo. Manindog ta. Mga igsuon, ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo nagkahiusa diha sa ilang pagbuhat, pagluwas ug paglig-on kanato. Busa malaumon kitang musangpit sa Ginoo sa pag-ingon, pamatia kami Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita nga lig-unon unta niya ang mga nagdumala sa atong simbahan aron sa kanunay magpadayon ang ilang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga pangulo sa atong nasod nga sa kanunay magabaton sila sa gugma ni Kristo aron maghari ang kalinaw ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga nagmasakiton nga lig-unon sila sa Espiritu Santo
aron dili sila mawad-an sa paglaom ug nga mosalig sila sa Dios sa tibuok nilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Magampo kita sa mga pamilya nga nagkatibulaag nga ang Dios mag-uli kanila ug mamahimong katingilingban nga puno sa gugma ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Magampo kita nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang usab sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Magampo kita sa mga mihalina natong mga igsuon nga ang nabanhawng Kristo magbanhaw usab kanila ug nga mipahulay na sa dayon. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. O Dios, sa tulo ka persona ikaw nagpaila, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalan, ang panumilong amot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang halal, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. Ginoo, pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay ang wayhonong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo.
sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santo, Santos ang Ginoo, Dios sa kagahongan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu ganasa mga langit,
pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namoy, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanina. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, nga palipamulong lamang kung mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit like a dove
will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Mag-ampo kita. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos. Kining santos nga Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang panalipod sa Espiritu Santo. Unsaon ta pagpanalipod nga dili ta mahadlok sa mahitabo sa atong lawas, kanunay tang magdaig sa Ginoo ug magampo kaniya kay nasayod man ta nga dili ni mo'y ato dinhing puloy-anan. Munang marelax sa gid ta sama nila ni San Pablo ug ni Silas. So salamat sa mga tao nga mipaambit sa ilang grasya niining kalibutana, makadawat kini sila daghang grasya didto sa langit. So ang atong total nga halin sa atong dopes or divine unity, prosperity and satisfaction nga slots ning abot na og 5,322 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Nga napatay available nga 48,678. Sa ato sad nga special slot nga MIP or Mary's Inspiring Purity, ang atong halin niabot na og 227 slots. Ato yapong pakpakan ang namalit niini. Hinaot ang mahurot unta ni karong Sabado or Domingo, napatay 1,773 slots nga tag 500 per slot. MIP. Nya ug di ka mo palit unsa gay ito mahitabo? RIP. Dili sa day. Binuang rana. Pero posible sa nga dayon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanila. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done